Ay, nagagawad Sabado. Ay na. Patatulog di sa lulan asa. Alright, ayan, this time, mag-ibay kami nga rin po ti Ilocano song. Ayan, as requested, request na po, tukmam kano nga pinalkang. Okay. Dagiti agsidsida, dagiti uungapon. Ay. Kas kada bibingatan. Ayan. Mangmang kayo po, ti tukmam. Hello. Hello, Uncle. Hello, Uncle. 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 Narating tiri lakay, kung ano, bakit dadya? Kung man. Ayan. Natigtutan ka man. Ti uwa. Nain bagarabiyaw. Awan face mask yaw. Balkutan nyo tangiwah yaw. Tabaka maango yun tisang kaw. Sapay agat. Nya disindakon. Agat. Tabungaw. Tabungaw. Tisindak. Ako kahit ti karne. Tapanay karne tisidsidal. May natayan. Makauma. Yan na ganyaw. Suna ni Marcelino, asawa yun ni Marcelina. Asawa ni Marcelina. Nanay ko ati, asawa ni nanay ka. Manataon ni Uncle Marcelino? 6'7", under o. At balak mo ag 6'8". At dapay. Kahit mo pa yung biyag. Wala, tanawanan kay Papido Dakan. Agsisida kayo titok ma'am. Mabalinda ka maimbitaan si Sangwanan. Gaitan. Ikanda ka kwarta. Ay na, hanggang agkakwata, agi baga kami tinatayan nga, agi supot ka ti may 1 kilo nga karne na biga. Wow. Hanggang mandalagan ta, dati libre nga ako. Ikan mo. Ay siya ti minatayang kal, hamat. Okay lang ata, okay lang. Igama katanya, dalaga nakawaway kayo mo niya. Ako rin katan sa mga sabok mo dita. Apay ta, ikaw kumata. Ada sabok na, ay na po, tumon. Kas ka lang natamay na eh. Ada agas na. Uy, alalalala. Pansaman, rubos. Rubos. Papatanggan. Anyang ay pang high blood. Pang high blood. Ada sakit na. No high blood atoy, inumun na ata. Ay, no makarurot na dyan. Makarurot, aginom, parahang ako ah. At asawa yun ng Marcelino. At asawa yun. Iso nga talaga ni Marcelina at asawa mo. Oh, may pugpungtuman. Parang na iso na asawa yun. Naan. Makasala kayo pa. Ang kayo makakinodan. Makakinod kayo pa malay. Makakinod pa. Kaya pa. Isurot na ka nga yan. Bure ka, practice, tikinod, no makakinod ka ba eh. Maestro, ikan na kami ito yung panagkinod meta. Oh? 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 Sige ha. Oh? Ah, alay. Alay, Natangkon, takinod mo. Dapat adamati ismut na kasi ada pangato na, pangato na. What? Kasi Ada pangato na. ipakita mo nga natangkon pa yata. Ada pakalso na. Pakalso na kasi ay. Sige. Mansaw. Ito pala ata. Kasi niya, Pak. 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 Kasi Isabak ko. Pak. Kasi ita ka mansaw. Ito yaksang mana. Mansaw. Isabak ko. Isabak mo. Sapay nalipatan nagpantay. May isabat na Isabak mansaw kuya. Wow! Ikinot mo. Kaya nagkatawa mo lang kaya na malagang tikinaw. Tatay lungkot buhay tatay kaya anan. Kunang tatay ang makasala makakinod ka ba yung mga gaya? Dabay kaya. Dabay basit. Di ka makauli nyugan. Kinot titungtungan ang uli nyaw. Kasano ka makaulit eh. Baga naman tayo nga di makauli pa inyog ata. Wala na. Adag silselos. Silsilos kayaw.
Bakit mo samat? Apay haan. Kabi na. Tan. Tan. Ay, madi na kami kayo. Apay na tarihan lang kami. Niti ka lang. Mangmahang kayo titok, ma'am. May binalkam. Dagiti bibingatan, mangmahang kayo. Sige, araw. No, sardeng mi kan sun may nayunam no inya ti kasarno na. Ano na pugtom datoy adati premium. Ala, sige, kaya na toy. Kaya na ayuda datoy nga lakay. At kaya natin may 1 kilo nga pangsagpaw di balatong. Nagdigos kayo. Kano kayo nga nagdigos? Atay parbangon. Sumala na naanglam kayo. Nagmeta cellphone. Nagmay jingisom na. Kinantaman ta cellphone mo, agsilpita man. Kasi ano ti front cam na dato yung awan front cam na. Ti front cam na, visit ka. Picture. Ano nga rin picture lang 1, 2, 3. Ukal. Ukal ko na ma. Ukal. Radyo mo na. Ikaw man yung picture angkal, para dati kuam. Ibalit na nagsildo ni Suling, igatahan kanto ti kuam, TV ton. Ibabaddakan nga TV. Picture. Picture. Para dati remembrance mo kinisuleng. Say ukal. Ukal, kasi ukal. Tanggal mo na ukulat. Ukal. Ukal, kasi ayam tak mana. Tika lang. Anda kaya lok-lokunda ka lang. Sige ikaw, maestro. Salat Uncle Marcelino Mansom. Nakakita nga kita dita. Sige Uncle. Salat. Palakpak kayo mata. Ako rin kayo. O panapin ngayon. Ay na, muntog ka mga lakas. Hoy! Madam na ma. Iyawin. Yawawin mo matali kami sa amin. Yapapan mo di kalsadan. Apay nga, padugnat sa amot mo. Ampay nasa kapay. Damdama. Ang kapay lagpupudot ka di Anya trabaho mga, anya trabaho yaw. Tractor operator. Data kinabasit ti Baguio kaya pa yung tugudog-tugudog. Namay numatukul tatulang mo. Sige, lugan ang tumamag kanyang garaod. Na, diabay yaw. Sige garaod. Kano da salsal na bayaw. Wala madam. Kaya ko dyan na pangungungung muna. Sige. Ungwa man tamay may sangang ipon mo. Sige. Mansaw. Niyan tangay. Dan sa mong mong natakukaw. Natabanag po na bisokol. Bisukol nga na tayo. Ay, bisokol. Alay, sige. Go. Nagsubra mo takataw. Makapaluyos ko. Pare ka, pudutong kan. Pudutong kan. Mapudutan na. Ay na, maday. Maulaw Ba't na maulaw ka? Sa bali nga ang unakal. Hoy, at least awan COVID ko tama kaangot ako. So kaya nga damango yaw. Ay, delikado. Ada panlasa yaw. Awan panagango yaw. Awan panagango lang. Agaw, maestro, paso. Mansaw. Isa lang ko yan. Sala. Ay, kaya naman na eh. Kaya natin kapat-kapat. Kapal. Kaya ako tilubungin, siya pa'y naramanan, jay atik kong ang natakanan, bilin ay di datang, ay alam ko'y kakatramanan, di atik kong ang natangkanan na sa bangalakatan. Parwan. Mereka nagtangkon matabagbagiyaw. Sige kayo sama binalsa mo ni St. Peter. Ang mouth. Ang matukol si kang matukol. Ay nakitak tao. Ulo tayo. Ano? Ulo ti manaw. Nanano tamatayaw.
Pwede, madam. Namirden. Ikaw daw pala ta cellphone ta para maigamam ta. Sikat ka. Ay na talaga ka. Amulaw na nga. Mamasaon law na eh. Kung kunanabot ka na eh. Nalakala masiksikugan. Wala ka. Nung nagsubliakto ko masikugak to kayo. Basol mo ha. Basol mo. Order ko mo, madam. Noong December ka nakal ti Champon. Basol mo ha. Na, itader na nga daw. Oh, si Kangarti ama. Sige raw. Ay nakitak tao. Ulit manok. Ulo manok ka na lang. Ibabili na. Sige, nakitak tao. Loti manok. Sumunod jayaw. Intaman again. Intaman again. Yoli, tikayo. Ay lalain. The premium. Ay na premium. Na nagkaputi St. Peter. Ha? Kahit mabiyag. Kung regalo na kabala ti St. Peter tilungaw. Padim kaya. Sige ano, badulatan nga wakwak di likod na. Gaman lang ta di ima. Uri ka, nagansag matay ima yaw. Nagpauyoy kayo sa amal. Ambal, talaga nga glinglingot kayo na agar-arubos mo tal. Agtubtugbog kayo mal. Ado pa'y tugbog yaw. Sugaro, doon ka nakarabukob yun yan. Nagmatso kayo. At absyor at nakarabukob yaw. Managinom kayo arak. Ang kaya gininaw. Lastog kayo. Nasinit nakarabukob yaw. Anaw. Talagang ipapili mo. Igamang mo talaga tima mo ka. Sige. Basta ipangako mo na biyak ka pa'y nabigat ha. Makadamdama, iturog mo ko, mabango ang kagdildilpat. Basta kayo lalibaw. Dildilpat tila kayo. Intaman again. Intaman again. Yoli di kayo. Ayan yan nga or. Nos di kayo. Marigatan ka na may bagatees na. Purnos tibok mo. Ay, ayan yan nga or. Ayan yan nga or. Thirsty buong mo. Nagdakal tatol. Tulbat tila kasa. Ay, nandiyan nga. Talaga memorize lang sa tela kaya. Nagdakal tatol. Nagdakal tatol. Tol, pwede ka sa'yo. Aguray ka. Ape ya. Mali-malimot yung lyrics tayo. Nagdakal tatol, yaw. Nagdakal tatol. Nagdakal tatol. Bagdala ka sa'yo. Sana, nabayaga ko. Tilugungin. Kukas. Jakpay naramanan. Jakpay naramanan. Ay kunkunadananan. Bibigay kita lang. Ay anak ko ikakadramanan. Gayang kay tananang taitong mem apinal kang. Kagkot-kotay. Kagkotay, matay no bigat. Natay ka. Natay ka na ang kagang angas. Agoyoy-oy tabo. Inyatibong agoyoy-oy. Tenti agong ko. Agoyoy tabo. Tegda abong ko. Aprosa mantaso. Aprosam ka na. Ako rin katabang aprosa madagaws. Aprosa mantaso. Nagkaprosa mga so. Ang asuso datoy ha. Tambong susaw. Ang asuso datoy guiter nga bumaba datoy. Netiso nga prosa. Supot tay.
Supot tipungan, naglinga. Apro sa mantaso, apro sa mantaso, pot na apungan nyo. Sulto pa mantatol. Nyati susulto pa nga tol. Inya ti susultupan nga tol. Nang napugtan dato ipasultop ka. Bagamon. Okay ka na. Okay nga. Sultupan man ka tol. Nya ti susultupan na nga tol. De. Na! Sultupan ka no ti tol day. Aguray ka. Susultupan na yatay-jay. Mumulmulang pa yan. Ang abastos ajin baga na ka. Titol day, parte ti bagbagay. Ang abastos ajay. Taan. Oh. Islang gamin suna. Islam. Wati bagbaga na tol day. Tulday. Timbagam tatay, tulda. English na dati ti tulda. English na tulday. So nga mo maan niya English ti tulda? Tulde. Tulday. Sulto pa man tatol. Sulto pa man tatol. Sulto pa tatol. Tulang di bulalo. Anak na katio. Official ti barangay. Ah, Ti barangay. official ti barangay tatin anak kit na yaw. Nadia, agpili ka. Umal, unggoy, ulag, ubat. Robert. Ubat. Gari ka takitawag. Ang kamang nakasuntab ba? Lapit nito. Anak nakaubat ko na. Anak na katay? Robert. Ubat ka talaga. Lulukunda ka niya. Di ba amin nga bagbaga dito, joke lang ang kala. Pasalamat kami taumay kakinyami dito isang wanan. Nya. Di ba alitan no, danto pagkakataon ni kandakan to nga talaga tagpaypaysong premium. Lungaw. Nga lungon, tanangin natin lungaw. Ngam data bagay, mabalin siguro ordinarin. Ngam no, Original lang. special ka na. Special. Original. Aji banig. Kaya mo ti special nga lungaw. Nagibar po ng kala. Balkutan na. Sika ate, balkutan da nga siya. Balkutan da ka lang nun kung kuna naman kinyago. Sige. Sagot na kakano na apo. Apo kagawa doon. Sagot na kakano. Diyata kano Christmas light na dyan nagdilungon na. Erkunang mat na tanong madi mapudutan. Ngamdo kaya mo kano, mamakatipid. Agkrimit ka kano. Cremator. Down payment mabalain. Mano ti krimit ka ta, 30 mil. Mabalin 15 mil. Ngam na hapkok ka lang. Agot utoy. No, 30 mil, ti binayadam di krimit mo, toasted ka. Ngam no 15 mil lang, down payment lang maggaraw, taong kwartam, agot utoy ka. Kaya mau, Mali akal. kadim kaya, ilungon da ka. Wala. Toasted da ka lang nan. Hindi noon lang. Ilungon da ka, sige garaw. Ilungon nyo ka na po kagawad. Ilista mo, bagay na po kagawad. Dawatan na kantuan. Anak na katio. Anak na katio. Mali ako. Anak na katio. Pisyal ti baryo. Atio. Anak na katio. Anak na katio. Opisyal di baryo. Nabayaan ako.
Ututo ka mga lakay mo. Thank you so much, Uncle, ah. Pasalamat at kenyam. Thank you so much sa tayo. Itulod na ka. Inala na ka di Jai. Itulod na ka. Yan, Jai. Cellphone na ka na, oh. Ay, yung cellphone na. Taktakawin nyo yung cellphone na. Cellphone. Bagi na. Di ba tayo kanda-kanto ti touchscreen. Bon, promise ko kayo na mata. No, nagsulton to ni Suleng. Gataman da kanto ti touchscreen. Nga dyan siguro yung mga tumon. Tumon kin ko ah. Yung isa. Itulod na ka. Ne. Kata nyo data ubay. Di ko na ni tata ang sing-singin ka. Nagpartak mo to. Nagparta ka mata, nangirik mas lang nakagawad. Maudi abilin mo te. Ipatugtog yun, nagpartak. Uncle, thank you ah. Ay, tuloy mo ano, sir. Ay, tuloy mo ano, madam. Ayan. Yan di request na. Ayan, request na po, maudi abilin.